So maayong adlaw no sa mga Bisaya. So natay na trouble karon na mga amplifier. So ang problema ni is good ang channel 1 ang A. So good siya. Ang channel B is wala siya nagfunction no. So ako na ning gites ganiha. So kini lang ang wala pa nako kuan na masayod na sa masayod mo nga ingani pag style nako pag repair. So comment lang mo no kung dili sakto or sakto. So akong gitis ang ampli niya. So sama ani. So itis na to kung good ba. So good ang channel A no. The speakers ta sa R niya. So good gihapon. So no nakita ninyo mo tingog di ba ang speaker. So ang LR di ba? LR so mo ni ang nagkupot. So sa iyang audio input. So good siya no. Good na siya feedback no. Good po sa pika. So good ang ampli nato sa channel 1 ug channel 2. So good siya no sa A ug B. Good siya diha. So ang problema is naa diri sa primary niya nga ampli no. Diri nga area. So sa akong nakita ani nga problema is ang iyang balance no, balance. So good ang iyang R, ang lip niya ang daot. So mo na ang ato ang sulbaron. So na koy style ani para ma-direct siya. So mo okay ang iyang LR ug mo okay ang siya tanan ang sounds. Kini siya sir waya man lain sir. Tingani ang iyang style. So i-jumper na to ang iyang R ug L. So ang LR niya ang atong ilinya. So ang source niya si largo is largo siya ang source. So i-connect na to ha. Sounds na to. So naka sounds na ni siya de. So okay, i-bluetooth. Oh, okay. So itawod sa nato ang kuano, ang iyang input para okay. Medyo ako ra manggod isa ani. So legit taog ipos. So nataod na nato ang input. So naa atong jumper no, nakita ninyo ang jumper niya. So ang tunga na is ground. So pikas mo na ang iyang linya no. So ingana lang kasayon. So atong saktakan og USB para mailhan nato og mo sounds ba og dili. Ayan, tingog na. Every kiss is a door. Can I knock on yours? Can we knock a little more? Touch is a key. Channel AB ni siya. Channel AB. Keep on telling me. So okay ka po. Channel B. Channel A. Daot na kung daot na nga rin nga watay ka ilis ano yun pag style. So akong ipainaya no. So nga niyon lang kung daot atong nga nga pisa. So nga niyon lang pag style kung makikita ikaw puli. Salamat.